Sige. Kining inyong nakita, usa ka sudlanan o napaglaing sudlanan sa tubig. O kini usa ka another sudlanan pud sa tubig. Kining basuha, puno nato og tubig. But ako pasabot, na mao na ang iyahang makaya nga isulod sa iya. Ang sobra ani, buot pasabot, tanan nga ni awas dili na iyaha. Sobra na og dili na iyaha. Kining plastic mao ni ang imuhang silingan. Sa lakto na pagkistorya mao ni ang imuhang isig ka tawo. Posible kini siya mao kini ang mga tawo nga wa pa makaila kang Hesukristo diha sa ilang kinabuhi. Posible kining tawhana, kining nga tawo mao ni ang tawo nga di nimo gusto makita kay magdaot imong adlaw kung makit-an nimo siya. Posible kining tawhana libakira ni diha sa imong silingan. O posible siya butangiro, bisyuso, palaaway, unsa pa gyud? Chismosa, marites, marisol. Siguro kini siya palautang niya. Kini nga di mo bayad sa utang. Posible mao ni siya. O kaha kinining tao nga sa na kanang mangingilad na mangiskamay. Kini na iskam man ni siya. Mangiskamay. Pero kini siya ikaw ni nga Kristohanon. Ikaw ni siya. Kini siya, mao ni ang gugma sa Ginoo. Kining sulod ani, kining tubig mao ni ang gugma sa Ginoo. Buot na ako ipasabot nimo, kung ikaw mapuno sa gugma sa Ginoo, muawas. Og ang nag-awas nga gugma sa Ginoo diha sa imong kinabuhi, mudagayday siya paingon niadto mga tawo nga akong gisgutan. Mga tawo nga wala pa nakaila kang Hesukristo, mga tao nga mga bisyoso, mga tao nga may mga apan sa ilang mga kinabuhi, mga tao nga dili nimo gusto makita. Sila ang makabenepisyo sa gugma sa Ginoo nga nag-awas diha sa imong kinabuhi. Subot akong ipasabot kanimo igsuon karon na kabuntagon. Mao kini ang gusto ipaabot sa pulong sa Ginoo diha kanimo na kinahanglan ikaw mapuno sa gugma sa Ginoo aron ikaw makakaton sa paghigugma sa mga tao sa imong palibot. Kung kinsa maning mga tawhana nag-iisip nimo nga dili tako sigugmaon, ang Dios nagtudlo kanato naggusto sa Ginoo nga iyak kini nga imo kining higugmaon kining mga tawhana whether you like it or not tungod kay ikaw puno man sa gugma sa Ginoo. Apan of course, para ikaw mapuno sa gugma sa Ginoo, kinahanglan aduna kay buhaton.